Maypag mga ligo tag blue hole. Blue hole? Tanan makita kay blue, kay hole man. Sa Basta blue hole sa Tuburan. Lugar nga sikat nga vlogger, Tuburan Vibes. Iwas sa danay. Liluan Tuburan. Okay ra na para sad mawala ang kainit sa atong lawas. Oh! Nagtapok ni Money. Unsa say plano ninyo? Magplano mi, mapabugnaw. Nairip sa mua. Para mo bugnawan mo. Kinsa day ka? Nagbugal-bugal ka? Sakto sad siya kay inigreat nimo musod ang pagkabugnaw. Kani siya? Ako ning bata-bata. Bantog ra putot. Bata-bata. Kaya ang English, bibi-bibi. Bata sa inyo paranaw. Pero baby face. Tundangin ang bugal-bugal ninyo. Asam di mo maligo. Kay mapabugnaw ma mo. Sa blue hole. Sige, ato na tuon. Bisag layo. Tingali dagang tao. Ato sana ipa-check. Kasi may mo check ko. Basta marong. Akong bata-bata. Ang pangan kay Bibi Bibi. Sige boss, ako antuon. Pilitin nimo piso. Sana ang piso mo. Okay, plus dia, boss. Hinayan ninyo kaya nga akong hubon. Sorry, boss. Hunongan ninyo, kamalisa ko, malisa ko. Boss, pinapano mo? Kinsa man na. Kinsa man ka ba? Nagunsa man ka dire? Niari ko boss. Kay gisugo ko. Kay tanawon kung puno ba. Kay mga ligo mi, mga ligo mi. Kinsa man nag-ingon nimo nga maligo ka dire? Kaila ba ka nako kinsa ko? Dili day pwede boss. Gisugo ra man ko. Kinsa day ka boss? Basta mulabang ka dire. Makaila ka nako kung kinsa ko. Og ngano day molabang ko boss? Uyab na ta? Dili. Makatilaw ka ani eh. Dili ka mo sugot nga uyab ta. Patilawon na noon ko nimo, tilaw-tilaw ra, di ay nang imuha. Dalay mo tibok pamilya. Hantay inyong tibok barangay. Apila na sa ang purok ha. Katilaw mo ni. Ay isuga gud nimo boss. Tanan di ay. A few moments later. Boss, ibalik siya, boss. Kasagot? Boss, nanami. Unsa tayong gingon ganina? Ihunong na, ihunong, ihunong. Di ba boss? Ningon ka. Kamul ni mo labang day tapita. Makatilaw na. Bali-bali ning lawas mo may gusbunan. Kung dili mo dagan, bunog. Buto-buto gid. Kaya, Kaya ra na mo. Dito rin makatilaw ka na. Kinsa kay ka boss? Boss, taghana dahil ninyo yun niya. Kana kay nilabang mamo. Ang ako nga dahil si piding ko. Kay nga rin mamo sa Blue Hole. Welcome. Pre cottage mo tanan. Tana tana. Ay mo gadlok ay mo. Gusto ka nga mo hamagal. Asuway.